Lucio, my friend. Lukuya lang yung Maria gahapon sa pagbayad niya. Ay, ako manggi pabayaran. Itong maruya? O, itong maruya ba? Bayad niya, no? Kaya nagkaon naman siya. Bayad siya, parang sa kisa. Gisilip yan ako, no? Bayad siya, pak. Pag-alas, tindiraw. Kambyo ni mo, bayo. Pak. Pagbayad, pagdawat niya, pisura man. Ana pa siya, oh. Pisura? Perting gumaan siyang na. Pisura? Pila man na yung maruya di ay. Pagkurintay no ibi. Ngawa lagi. Alangan mo, anong gamot yan, di ba? Perting bagulmo lagi niya lagi. Kaya isa rin yung nakaon. Udong Paul, sinabi itong plano ba? Huwag magperminti. Busog ko pirmi. Kita jud ni Maria, oy. Pero unsaon, wala naman siya mahimo. Kaya gikaon naman natong saging. Himuuta lagi na ko Lucio. My friend, basta makahinumdum ko sa atong ipangbuhat siya ha. Isa may di mahimot atong Dudu Pawiks. Daw doon ng pawiks. Huy, gigutom naman hinuong ko eh. Sa'yo manghugay ko na mahaw ba? Alas 5 pa ba sa buntag? Igutom ka, Lucio. Tama-tama na ko snack na rari. Unsa man po na snack my friend. Gutom po bitaw. Sandwich ni Ugjos. Upat na kabuok. Ato na kaunang antulo. Ibili na kong isa para sa recess. My friend, upat magana ka buok. Ato magana ng kauno ng tulo. Asa na? Sino pagawas na kay gutom na kay ba? Na-order sa akong bag. Imuha ni Lucio, imuha Dudong Pawiks. Ah, grabe lamian eh. Sandwich, my friend, salamat kayo. Terteng lang ya. Nya, asa man pantulak ani? Na ako'y Diyos dire, pang recess lang ni. Maong mag-esote rata. Sige lang, my friend, may problema na. Kanang Diyos ni mo, pang resis na. Mamay ka taga-shooter ka ron. Balik ka esote ron. Ano naman ang upagain ang balon ni mama? Kay ini siya, katudong 50. Sulod na dito na ako pang isa ka simana. Uy, hala. Ito arang tulog ka kumawang. Pastilan ni mga tawhana. Wala na nung ko'y pang-resist karon kay unsaon. Gibayan ako itong ipangkaon nila nga saging kagahapon. Nangaon pa din nag-sandwich silang tulo. Bantog ra, nga pa ni adto sa classroom. Usa to sulti ni Dudong Pawiks. Napaday juice o sandwich. Ay, dili sa kumulahos. Maniid sa kusila ha. Kung unsa lang istoryahan. Lamiag yan yung sandwich, my friend. Uy, ugma ha, pagdala gyapon og sandwich nga tagay gyapon mi. Dudong Pawiks, lami kay no? Lamig kayo, no? Uy, wala. Dudong Pawiks, si Maria ba? Nao nagtago na sa guba nga balay. Naadi sa likod. Oo, nagtago. Dili na lang kumulingi Lucio kay ngano. Nang hiring man na ug unsa atong gistoryahan. Naniid ba naniid? Ito ari gid si Maria Lucio. Nagtago sa block. Nang my friend, Dudong Pawiks, Unsa man? naunta ko'y plano ba? Kung musugot si my friend, Unsa man po na imong plano Lucio? diba Dudong Pawiks, my friend? Wala man tay laing gidudahan no sa nagkuha sa atong pujibar ug sa imuhang Diyos. Wala na gani no. Karon kana si Maria kay baluko nga naminaw jud na siya. Ah, unsa pa? Nagplano na siya nga kuhaon na puna niya iyang sandwich ug juice. Unsa pa pain? Mao nang ato na siyang kunhan karon. Lucio, unsa man plano nimo? Babal ang mibi. Ay man ako madungog pang istoryahan aning tulo. Naghagaw-haw manuon. Unsa man ang plano mo? Okay, ako plano Dudong Pawiks na. Hindi kayo. Hindi ako lay bala sa sili. Dadal niyo akong bag. Sige. Sa eskwelahan lang tayo yung mag-abot my friend. Uy, tuan ng tulo ba yaon? Karon, maglangan-langan kung adto sa mo ang classroom. Kay nag-ingon ba to si ma'am kagahapon? Nga karon daw buntag, mangadto daw mi sa garden. Tama. A few moments later. Good morning mga bata. Good morning, ma'am! Oh, nganong wala pa mo nangadto sa garden? Di ba giingnan ta mo? Inigabot ninyo sa buntag mangadto mo garden? Unsa pa may inyong gipaabot? Lakaw na mo. Tara. Oh, lihok nga dayon, naglangan-langan pa. Oh Maria, unsa pa man ka diha? Dili na, sunod sa akwa. Makabalos jud ko aning tulo karon. Kagahapon, puro ta kong 50 kay unsaon. Ako
Ako'y nagbayad ato ilang gipangkaon nga saging. Na adto ni juice og sandwich. Impas jud ni ron. Naagi di ay. Perte pang puno. Wa pa gid giimnan. Naagi di sandwich. Kaunon ko ni kay para ini human og panglimpyo dito sa garden. Gutomon magito si my friend. Unsa man may kaunon gigikaon man ako. Duh. Kalami. Peanut butter ang palaman. One more bite. My friend, karong mga orasa, wa pa matutong pa si Maria. Gikaon na dito ang sandwich ba? Kaunog sandwich. Oh, unya naman to'y sili. Oh. Unyag mahalangan na to. Sigurado giinom to niyang juice. Nya ihiman to ni mga pawis. Damit ka ang para sa sandwich kanya ay juice. Chili? Chili? Oh, Diyos. Ang sama di. Pinta ka na Oo, mo na ron. Dumo kayo.